karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Depende ate. Kung mulayas ko, anak ko pa ingon sa imong gitrabahoan. Uy, dili pwede magdakog lang tao dito, uy. Stricto kaayo si Ma'am Carla. Pedra! Gat ako panuway! Ate, hubog na sad si Papa Mario. Ate, anay lagya po ka sa kwarto na to, ha? Ayaw cute pagkawas. Ayaw lang ko biyae, ate. Okay, sige. Dili ko magawas. Unsa man mo? Mga bungol mo! Ha? Ate, dinila kita. Ayaw kadyo. Naalaman nyo, pinaya rin mo, ginagandong na ang mga bata. Usay bata! Tiguang na ng mga kagwan! Ha? Unsa may pagkaon niya? Ha? Kinuha pa yung utang. Ay nga nung man siya kamangutang! Ha? Kuha naman ko pa utang sinagmit din. Pagkabugo ko di mo riayid na, oy! Pawa niya, be! Nanimbaho ka lang panos na! Asa man ka? Kaya magita ko kaon! Asa man ka? Magitang pagkaon, ha? Ato na sa ilang Marcela. Uyeng ato ko sila Marcela! Kung reklamo ka, ha? Ha? Reklamo ka? Nagbalik ko, no? Kung magbalik, be! Huwag kay labot, ha? Kaya huwag na kay lami! Ate, uyab din na sinang Marcela o Papa. Ayaw na pag-isgot, ana. Kaya masakitan si Mama. Pero imo man ang maninay sinang Marcela. Sakit Papa ang unang uyab. Sawa pa maabot si Mama sa kinabuhi ni Papa. Unya, nganong si Mama man ang nangasawa ni Papa. Namabdos man ko na si Mama na ako. Mao nga si Mama ang ipakasla ni Papa. Maudi ay. Maudi nga way respeto si Papa ni Mama. Si Papa, di. Di ka una, ha? Atuon na ko si Mama. Naadik kabit si Papa. Patiag yung Papa, uy. Alice. Abi na kong natong na ka. Uwa pa, Ma, uy. Ma, nga nung nag-antos pa man ka ni Papa nga. Ako ang iyang ipakaslan, Alice. Busa ako ang iyang asawa. O mapauli na siya di sa ato. Ma, nagpakilimos naman taong kagmaya sa gugma ni Papa. Ayaw, anak, Ma. Sobra naman ang insulto ni Papa nimo. Ako mo isa daan. Tungod kay giilong na ako siya gika ni Marcela. Sila ang unang nagkahinig kong maay. Nahinumdum ka. Oo, Ma. Pero dugay naman mo nagtipon. Siya naman sab kung wagin mahigog pa si Papa nimo. 30 na kung katuig karon. Makasabot ra ka kung ikaw na mahigog maalis. Dili na tingali ko mahigog, Mama. Alice, matanon ka pa. Ayaw isirang imong kasing-kasing sa gugma. Kung mahigugma ka, pilia ang lalaki nga way laing gimahal, Alice. Dili na ta pag-una-una ang gugbagak, Mama. Kalain di anang mahigugma, uy. Gimahal ko lang yun ang imong Ug sige man di taghilak, anak. Mahimo magud nga mamaya na lang ta dinhi kung makatigom ko sa konsulto, Ma. Pasaylo ako. Ay, Pasaylo ako, Alice. Nga nag-antos mo tungod sa akong gugma ni Papa Mario ninyo. luuyan ni Mama, uy. Maantos pa na ako ang tanan, Alice.
Daot na kayo ka matungod ni Papa. Ayaw ka malakan ako. Pandaya na lang ang imong kinabuhi. O ayaw gid kalimti si Carlina. Dili na mahitabo, ma. Nahibaw ka gid ana. Sige, katog na. Biyai na lang ko din eh. Pahuway na. Magsugod na baka kasi mo ang trabaho. Oh, ma. Kini. Mani mong limpiyuhan ha. Kini. Mayo hinuon. Anhera ko sa gawas. Api lang suod sana naman. Api lang suod pa eh. Pero maglimpyo ka sa suod. Kanang na ako kay... Yan sa Sige, Nay Timoy. sige. Sige, Nay. Kira. Ate Alice, Oh, niya na rin ka. Uy, Romero, nialagi ka. Dong, Romero. Niya ako diri kay nang limpyo man ko din eh. Kaila di mo ni mo kini si Alice. Alice, mo ni mo kauban din eh. Sige. Sugod na mo po limpyo. Sugod na mo trabaho. Inayag lihok niyo eh. Tabaan ni mo eh. Te, kumusta man si Carlin? Tuwa sa bay. Mitabang ni Mama sa pagpanlaba. Carlin! Ma, di ako sa kusina, ma. Dali. Uban ako. Asa man ta, ma? Paso na to sa papa ni mo. Unsa? Nganong apason man nato? Asa man nato apason si Papa? Sa ilang Marcela. Ha? Nganong apason man nato si Papa, ma? Basta, uban nilang ko. Pagdali. Oo, ma. Te, tabang-tabang lang ko ni mo ha. Kay, humok man kong mamatyan og tanom gud. Ikaw le pananom diya. Lagi, way problema. Ako ni paninduton ang bahay nila ni Ma'am Carla. Nakakita na ka ng Ma'am Carla, Ate Alice? Wa pa kay si Noy Timoy raman ang mihar na ko din eh. Mo pa? Ako sab. Pero, bahala na sila, uy. Ba't siya importante? Doon na tayo sweldo. Kana, good. Bitaw. Unya, ikaw kay bata pa man ka, pagtigom gyud para maka-eskwela ka sa abli sa klase. Kay pait kaayo mo atay grado dong. Kutob ra kita ini trabaho ah. Ati, ako ba no? Magtigom man ko ti. Kay siyempre mga sawa ko ni Carlin niya magtaban mi niya magkaanak mi daghan kaayo. Huy, mga bata pa mo ha? Basin unsay moabot niya nang utok ninyo. Ay, ikaw sa tino, loading sa kati. Ako ba, unya naman ko manguyab ni Carlin ti. Kumuda ko na gyud mi kanang kanabang nanakoy sweldo, nanakoy auto nga Burgini, ana. Barugi gina ha? Nga unya na ka manguyab ni Carlin kung may auto na ka. Ay ulagi, karon lingkod sa ko. Unya ti, pagkapilan para na akong house on lot. Ati, kuan ba? Kining pinangga yun na nimo kayo si Carlino. Pinangga gyud kaay na nako. Maong ikaw, ayaw gyud pagbuang-buang hagbinuang niya ha? Kung dili ka gusto nga ako mabunalan. Pagdali, Carlin. Agay, ma, sakit ang akong kamot nga imong gipira. Kinahanglang maabtan na to ang imong Papa Mario. Ngano di ay, ma? Aw, hala, nanailang bahay ni nang Marcela, mao. Dali. Ma, naapa ka diya si Papa? Diha lang ka, Carlin. Ma, asa ka? Ma! Hala, nisaka si Mama sa bahay nila ni Marcela. Nisudkid si Mama sa bahay ni nang Marcela. Mga salbahis mo! Hoy! Nasuko si Hoy, Mama. Eda! Bastos ka ha! Kamo ang bastos! Usa! Karon, doon na ko ebidensya sa inyong pagluib na. Ay, abi lang cellphone mo, Eda! Ikihata mo mga salbahisa mo! Ha! Nagawas na si Mama sa bahay Ade! naman ng Marcela. Hoy! Balik na rin! Eda! Hoy! Sobra na sila! Sobra na! Ma, unsa di ay nahitabo sa taas? Mga demonyo sila! Mga demonyo! Eda! Hoy! Ikaw ha! Bastos ka ha! Ha? Carlin, idagan na ako sa Abi lang cellphone. cellphone! Naguin na! Abi lang cellphone! Abi lang! Dagan, Carlin! Hoy! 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 Carlin! Ay, balik ka! Abi lang cellphone ha! Ha!
dili mo magikong hagito na? Ha? Ha? Gusto Si gid ka Mama. mamatay sa akong kamot, ha? Si Mama gisuntok Ha? ni Papa. Akin ang cellphone, ha? Ikapoy na guspagpaus tayo. Ikapoy na. Ay, di ka po yung sa kuli mo, ay! Kapoy na kayo ka! Natagpo lang kasi mong kabuang, ha? Natagpo ka! O sabi ka, ha? Wala ka maglihok, ha? Hoy! Ika! Ha? Maria, oy naman na. Hala, huwag naman na maglihok si Inna. Ah. Nasa nagyo sa manimo. Sa... Dili! Ika! Ano ka na? Ika! Hoy! Hala, dugo. Hala, dugo. May dugo na may dugo ng biyaga sa iyang oh! Dili! Dili! Ah! Patay mo imo asawa, Mario. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!